Pagpangawat og cellphone sa usa ka e-bike driver sa usa ka Lotto outlet sa Barangay Bangka, Lapu-Lapu City nakuhaan sa CCTV. May nailhan na ba ang maong suspect? Ses, karon lang yung hapon na subay sa mga personnel sa Police Station 5 ang panimay sa e-bike driver. Wala man nila kini maabti sa panimay, hinuon na recover nila ang cellphone sa biktima human kini giuli sa asawa sa e-bike driver. Nakuhaan sa CCTV sa Barangay Buaya kining usa ka e-bike driver nga daw padung mupatad sa usa ka Lotto outlet sa Cassia Bangkal, Lapu-Lapu City alas 2:45 niadtong Sabado sa hapon. Apan kay way naka-entertain kaniya kay nakatug ang teller. Busa nibalik na lang siya pagsakay sa iyang e-bike ug ni U-turn. Inay mulahos pagpamasada, igo lang niyang gihunong ang iyang e-bike sa atbang nga karsada ug nibalik sa naasoing Lotto outlet. Apan kay nakatug pa man gihapon ang teller, dinhi na siya nakahigayon pagkuha sa cellphone sa teller nga gibutang lang sa counter ug dayon sibat sakay sa e-bike. Kamata ko mga alas 3, tingalo nawa naman ako signal sa usa ka cellphone kay may mo man to gi-hotspatan ako. Nawala na, mato nagpanic mi dire. Nanadto din mi sa kuan sa barangay kay naman si CCTV. Kana ang CCTV sa Buaya. Mato dito nakita. Matod sa biktima nga si Mark sa Bandal, posibleng pagpatad lang sa Lotto gayud ang tuyo sa maong e-bike driver apan natinta lang kay makabut raman ang dapit nga gibutangan niya sa cellphone. Hinuon wa siya makamayong sa maong e-bike driver kung nakapatad na ba kini kaniadto base sa hitsura niini sa CCTV. Bag-o man daw na e-bike dire. Naglabay, murag na sa agra dato. Nangutan namin sa mga e-bike driver ang ilagi na ingon pero may taga-kuan daw mayahay. Wala pa man nangyari dire ng barangay, mare raman daw sila makita nila. Ang insidente napablotter na sa biktima sa Barangay Bangkal, apan wa niya kini napablotter sa Police Station 5. Apan karon lang yung hapon, gibutyag sa investigador sa Police Station 5, Police Corporal Charlie Suson nga nasubay na nila ang identity sa suspitsado ug nasuta nilang kasamtangan kining nagpuyo sa Barangay Mactan. Wa man nila kini maabti sa panimay, apan nauli ra hinuon ang cellphone sa biktima pinaagi sa abag sa asawa sa suspitsado. Sa pagpangutanan namo na identify namo nga dito magparkingan sa may Mactan unahan sa Antorium Barangay Bangkal ang kana nga e-bike. Dayon sir. Among gisubay ma'am mo to pagsubay nang utana pulis mga tao dito antod na identify na ang naa dito yang asawa. Among gipangutana, among gipakita sa video siya gyud. Ses, bisan pa man kung nauli na ang cellphone sa biktima, gidasig gihapon siya sa Lapu-Lapu City Police sa pagsangat og kaso batok sa suspitsado. Ang biktima sa iyang bahin wala pa hinuon makahukom kung mopadayon ba siya pagsangat og kaso o dili. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina.